Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. I don't know much to know. Lingkod ko ni mo si mo tubangan. Jaime lisod. Dili na ko makapaabot nga maabot sa hotel. I want you now, Daniela. No, dili Jaime, dili mahimo. Niya ta dapis kalsada. Dili ta ka na mahimo buhaton din he. Say so. Ha? Mahimo kong buhato ni mo. What I want. When I want. Jaime, please. Please, ayaw lang din he. Dili lang din he, please. Mahimong i-cancel na nimong imong plano nga manorita. Mulahos na ta sa hotel. Just please, let's not do it here. Fine. Alam ko papatiya og zero sa sunod higayon. Jaime, Unsay ang gihunghong nimo ganina? nikin sa... Si Oliver! Unsay ang gihunghong nimo? Wa ra. Dili mahinungdanon. Dili mo sigang imong mga mata kung wara. Sultihi ko. Unsa? Dili ti ka papawaon diya sa kong atubangan kung dili ko nimo sultihan. Mi great dress yan akong happy birthday og... O unsa? Nakasiguro kung taas ang iyang gisulti. O dili kay katura. Unsa? Miingon siya nga angayan ko sa akong gisulob. Kanara. Okay. Mahimo ka na sa pagpahawa diya. Pahawa. Sangit lang gamay. Sige, pahawa. Mulahos na ba ta sa hotel? No. Gusto kong shoppingan ka. I want to make memories with you, Daniela. Memories. Kikuha niyo akong kamot gihagan. What do you like, huh? Bisan unsa. Pero dili na ta makahimos pagpanuroy. Naguba na nga tubangan sa kung sinina nga gilangkad ka ganina. No worries. Malitag daghang mga sinina, ha? Pero for the meantime, may mong sulubon mo na ang akong t-shirt nga diha sa loyo. Limpyo ka na. It's my spare shirt, okay? Pag-ilis na lang unya dito sa mo. Sige. Ah. Kapalit ka dali niyo mag-usap siya, Ward. Mura siyang masakit tunog utok. Uwa sila magkabantay na ako nga nagsunod ako nila. Ay, kalit silang mihunong kagaling sa daplin sa daan. Ug taw-taon una pamilyar ka balik. Ay, sundan ko kamong bisan asa pa kong paingon dali. Makita talaga. Happy na ko. Ay, how I wish you could spend your day with me. Pero wala higayon. Daangkon ka na sa akong amahan. If only nasulti ko nimo ang matuong pagbati ka ni Anto. If only karon ikot lang kung makontento na makita o magkauban ka sa usa ka bahay. Ug kung hagod ka mo sa anak kong atos. Dad, I don't know. Ay. Nagduka ko. Kiduka ko. Duka lagi ko.
Pwede kabusit pang bata. Ano bang dili man mo copyright? Katog ba? Inigpiyong na ako ba? Kara sa kana. Pahuway, uy. Pahuway. Nga to sige magkaguna-huna ni Danila. O siya na Gibaon pa nimo ning kutsara nga iyang gigamit kanina. Shit. Piskot ba yan eh? Debu ang naging ko. Ganong gidaman to din ako. Ganong nagsige pa magkukupot din eh. Ay. Kanindot kanya tanawon kanina nga minga nga. Lain magimisod sa kung nahuna nga nagtanaw niya eh. Ura magkatuon ang akong laway nga nagtanaw sa iyang baba nga. Nagnanga. Lain na nida. Iyay. Lain yun. Kalit magahi ang dili angay mo gahi. Ha? Puyo ha? No, no. No, no. Kapoy akong kamot baya. Matog na ko. Matog na ko. Kinsa man karon ay. Nunguskus para ba ko din sa kilid din sa kisameda? Kapuyir pagkat-kat niya man kanaog na po ditong hagdan. Ay, nahala. Manaog na lamang ako. Aro malili na ako kung si kinsa gito nga naga-doorbell. Hinay lang nun eh. Kay matagak ikaw. Ay, kinsa ba karon ay? Karong timing ba ay? Ay, anong kadako basad ining balaya. Ako ra may katabang. Oy! Maoning magabaguod kasi mga limpyuhan din he. May nalagani kay machine tanan halos ang mga gamit din he. Ay, lagi ay! Kakulit ba ni ma? Kakulit ba ron? Ay, si magpislet, dili man makapaabang. Open the gate kay musod ko. Ha? Dapat tayong basa. Kinsa ganito ka man? Mura na kakita na kunin mo pero nalimot lamang ako. Kinsa ganito ka man? Shit! Huwag ka makailan ako? Ay nalimot gani ko ma'am. Well, you should remember me. I am my daddy's girl. Ay sus! Nahinom dulad ay ako. Hala ikaw kanta. Ikaw gidla kita. Now you remembered na. Open the gate na. Aron musod na ko. Isod na kong akong car. Ay wala man din ni sila si Sir Jaime ma'am. It's okay. Dili si Tito Jaime nga akong tuyo. Ha? Kinsa man di ay ma'am? Si Oliver. Is he around? Pero nala, mitalikod man diretso. Hala, hala, na di balik, nilahos og sakay siyang sakyanan. Ay, kabaw, Mr. Bato, baya siya, anak ako sa tubangan sa gate. Ay, makabungol! Ay, saan man ako iniron? Ablihan ko ning bayan, o dile! Ano ba ni siya? Ay, kahilig ba niya mo turatoy? Ay, turatoy laglakaw. O pag ganita mahuman, ug tabi, mula ko sa manubiya. Musumbay pag ganit ko atong kanang naa sa iyang kwarto kay. Kay palang gani, milakaw na. Wala namang paminawa nga muingon ko kay natulog. Ay, dili kita na ko siya ngayang ablihan sa gate kaganina. Pero sao man nga, nagsige man og serbata. Sama man kaya. Madisturbo lakip mga slingat. Ay, nitong babayhana. Na, bahala na to siya, ay.
Sila magtigil itong usaron nga itong akong usang amo ron nga labaw pasad kayo itong batasan. Ay, kanto! Na! Mag-aabot yun ang batasan nila adto. Na, bahala sila ay! Let me guess. Muna ni kwartuhang naimutangan sa akong soon-to-be husband. I wish walang niya ilag. Aron makasoda sa kudayon. Try na kong open, B. Oh, shit. It's open. I could get inside na. Hinayon ako sa pag-apply. Tuka, anak yun. Biabli ang pultahan. Nang Noni, padaw na ko matuog nang. Kano may sod man ka? Duka na kay ko. Gawas na lang. Gawas na. Unya na. Kulang sa manang tuyo ni mo. I'm so sleepy na. Kita ka, gapiyo na ko. O, duwa na ko'y gana nga mabuka pa. Duka na kay ko. Mawa na sa niya nga akong duka. Paiko na bagi ko magkatog. Gawas na lang dito nang Noni. Isod yun eh. Ay, nang Noni. Oh, Hi. hi? Wait lang ha. Kasiguro kung wa pa ko makatuog kay nagtabi pa ko gikan. Kinsa ka? Ngano na ka sa kong kwarto? Sure kung wa ko makailan nimo. Kinsa ka? I'm your guardian angel. Unsa? Guardian angel di ka? Gisundol ako nimo? Buhi pa ganay ko? You're so funny. I like you nugget so much. Unsa? Can I make tupad of you? Unsa? Taysa. Bitupad gi ka na kong diretso. Tayba. Unsa gud eh? Pwede ra din eh. Magtupad na diretso ning wa maganita magkaila. Kalita kag sudi ni sa kong kwarto. Bigakos ka pa na ako diretso. Miss, kadyot lang ha. Kadyot lang ha. Kay bawo kong hilig kong babae. Pero dili ko mapatol sa mga babae nga wa gani na ako makaila. At least, give me your name first. Sika na ang gakos-gakos. I told you, I'm your angel. Mamatay na lagi ko. Diba? Ha? You're so funny, cute. I like your humor. Uy. Nagkakos ka magkukugot. And you're so hot. I like your smell and... ay, nakahikap ko og arms. Nangihikap ay. Abusa na imo misa. Kisa magika. Libre lang mo pausok kakos. Di ko eh. Huwag ko magkailan mo. Ungo pa lang ka. What? Dili ba ko para kay ko aron mahimong ungo? Oh, wow, baby, yes. Mahimong ungo sa ko. Kay gusto kong masupsup og liog. Kinsa? Kinsa ko eh. I'm your angel. I'm your soon-to-be wife. Unsa? Litse. Dadakpan ko nimo. Ahak na. Hello, soon-to-be hubby. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!